Mga Brad, Unsa man Brad? nag-istorya ninyo ba? Sige, padayon lang dia sa istorya na. Kagi ni sa mong silingan. Birthday man to siyang anak. Dayon. Iyang gihil dito sa dagat ang dilapas ba? Oo. Kanang dilapas na kay daghang nga lumos na diha. Kay lalong biya kay nang dagat diha. Oh, yun. Daghang gina dia na lumos. Kaduang banding-banding nila siyang pamilya, wa siya kabantay siyang anak na naligo na diha dito sa dagat. Dito na galangoy-langoy atong lalom. Oo. So kay singgit man niyang anak nga, Papa, tamang kay malumos ko. Dayon. Uy anak, ang abot ba diha na? Ligo mo kalalom na kayo ng dapita. Paglangoy. Dili mo ko kabalo mong langoy pa. Pag iniro aron ma libre ka. Aw. Yan anak mo yang anak kay ino sa amahan ng pag iniro. Singgit pong anak og aw. Alumos ka po oy. Lumos sige. Alumos. Yung romansero yang giawat. Kayo mga amahan og pag iniro nak, pag iniro, inyo po yang anak. Aw. Alunod. Lunod na gapon. Lunod na gyapon eh. Lumos. Katabang ang papa. Wala. Kay iniro unta to ana unta to langoy si iniro. Oh, iniro. Ano ating yung magyawat sa anak. Aw, ana po na pating lunura. Lunod, patay Pating gyapon. pataya sing anak gapon. Wala matabang iniro di ay. Hindi matabang ay. Aw man. Ating yung ramay kuan niya gyawat ang tingog nga aw man gyawat. Ang gango ay wala. Langoy ana to ana. Iniro ana unta iniro. Gani. Dai Aw. pag iniro dai ang sa may tingog sa iro. Aw. Dali to sila nagkasinabos yung papa. Wala. Wala kay wa man yung matuman Pagka yang kuan. lumusa sa iyang anak. Tikwe Pag klaro gid kay nga mahana gyud, wa po niya luwasa iyang anak nga kabalong nalunod na.